Hi guys, grabe isda guys oh. Mantap guys. Ang iyong magkakainyo ang mayong balita sa mga ni San Mateo. Kundi sa Jesus ningon o amahan Ginoo sa langit o sa yuta. Nagpasalamat ako kanimo kay kipadayaguman kadto sa mga walay kahibalo ang imong gilidong sa mga maalaman o sa mga makinagmanon. O amahan na tuman kini kay mga mong gustong pagtuloy